O, mo na naron! Gignat di ka ng dili na gamitan ng motor! Madaki na ha! Habang agad! Habang krang! Tarungan na krang! Na-stress ko! Pwede naman takang mulupad kasi dahil naman ka! Dugay pa ni! Ha? Dugay pa ni! Nakakaligoy! Kapo na kayo ba? Oh, kasi paa maninoon! Pinahaw mo yan yung laki! Ikaw po dahil na kabalo kang gubaw ng motor, igamit sa di mo! So ako ano sa lakaran? Ha? Mamasol ka! Mamasol ka! Ha? Ay, musiso yan na! Tabang mo dali! Tabangin na dahil na kay ka nagdalaan na! Sumbagay natin! Gusto ba kayo mamasol, ha? Gusto! Oh, manghuwagi pa ng sumbagay! Ayaw pag nga na! Gahay kay Grang ba? Wani maintenance! Ikaw po hok! Dako kay aglawas! Wakay kusog! Ano ka gulay? May pagkata na lang itulak! Tulak ka na! Oh, ganay kasalanan sa unahan! Sorry, Darna! Nga naman sukuman ka! Nagpatapok kong tulak sa motor tapos ako yung tulakon! Sige, sige na, tara na! Ano, bugat yan yung motor? Ay, kubay! Hindi rin nakuha naman mo! Gustara? Men, natong mission karon, pangitaon nato ang kampo sa mga aswang. Sir, tinuod din ang aswang, sir. Major, murag tiguang na kita para mutuwa na. Kabalo ko lisod kaya tuuhan, pero gikan ako dito. Pero Major, usaon na to sila pagpangita. Paminaw mo. Mao ni ang mapa para makita nato sila. Mao ni lang kampo. Pero sa dili pa ta mosulong sa ilaha, mag-checkpoint sa ta. Understood? Sir, yes, sir. Ikaw, Sarge, di ka mahadlok mo sa gupo o aswang. Mahilan na sir. Mayo, ikaw private. Bago pabaya ka basin, udagan ka. Basta dili lang ko pa akon, sir. Tambay, mamak man gito kay aswang man. Sir, kung makita na to sila, sir, unsa itong buhaton? Ang order sa taas, shoot to kill. Understood? Sir, yes, sir. I-prepare nyo mga armas. Sa problema, private. Kuhan, sir. Dulas daw, makadisgrasya ka. Sorry, sir. Kalma lang, private. Sorry, buddy. First time na ako ni sa operation. Sige, kita magdugay. Move! Panginoon! Anong ikaw raman? Asay mo mga kauban nga na'y apa? Aswang! Panginoon, wala akong mga kauban, Panginoon, kay naa may plano. Nagbuot-buot mo plano nga wala mo na nangit sa kuha! Pasensya na, Panginoon. Dili mi gusto nga mahasol pa ka. Tama ka! Kaya na po ko'y channel ako ha! Panginoon, malipay ka sa among buhaton. Unsa man na! Secret para bibo. Pagkano ha! Football ka ron! Joke lang, Panginoon. Ang among plano, mauni. Ay! Ayaw isaba kay plot twist na sa story! Mao gani, Panginoon. Flat po gani kayo ko. Pero time pa! Nako'y nabantayan mo! O say gamit mo mga sampo! Ay, nalasgaw niyo, Panginoon. Ayaw na nagilap din akong buhok na, Panginoon. Ang importante, Panginoon, ang atong mga plano. Basta manager! Ayaw kalimot nga ang Avengers atong mortal nga kaaway! Panginoon, kung masakpan lang nako na, di guna kabuhi. Kalma lang, good. Mo pa may kalaban. Sorry, sir. Private, kalma ba? Ano nakapasar mga dali? Kakabado mga ka! Major, madlo ko kasong Major. Ayaw ka bala, kakiarmado man ta. Private, natagak mong magasin. Wato, kwa? Move! Pasor! What? Kabugo! Anong imo magkipiling yung pusit? Private, kalma lang ba? Kwa ba kwa? Pagkapos nila na ng bataa. Ay! Major, unsay plano? Sergeant, pangita nagpwesto kung asa nindot mag-checkpoint. Kabalo na ko, Major. Kabalo naman ka ng mga Avengers! Napunay mga apan! Si Hulk hastang mauta! Si Spider-Man nga way supot! Way bot! Ug labaw sa tanan! Ang ilang leader nga si Darna! Bayot! Panginoon,
Taas na kayo atong istorya. Sugdan na nato ang atong mga plano. Alalakaw! Ug tapuka ang grupo. Ug pamunuhi. Ug tarong ang atong mga plano. Panginoon, mulakaw na ko. Asa man ka ba adto? Mulupad, Panginoon. Hala! Na nakaipako! Na-incubate kang tarong! Sige, Panginoon, muna na ko. Oh, no! Dali, diha! Bugay! Bugay ni Boy! Hoy, Taysa! Na-checkpoint! May dakop tin? Kompleto ba ka? Kompleto violation! Huwag mo nalapay dito diya, exempted man ta. Avengers, wasa na kaila? Avengers, lagi pero naman ikaw ba't kawatan? Ako na po, tripan na po ko! Ngayon, saan man ni Ron? Mulabay ta tin. Uy, ganun magdalibang ka! Basta! Kuha ka ni Boy! Naipadulong, prepare! Uy, ganun nagdali-dali ka bayot? Tin, you know na. Gwapo kayang pulis. Ay, bantura nagdali-dali ka! Kanin. Ano lagi magkurat-kurat lagi? Tin, mulabay ko tapos support lang mo ha. Go back lang, ako'y bala si Muha. Let's go Avengers. Iga. Baklas girls no. Hi sir, may buntag sir! Ako tagikan. Gikan mi sa among balay. Then padulong ko sa imong kasing-kasing. Sarge, ayaw kumpiyansa. Pati na ako na. Ayaw sa private! Manguta na raman ta! Ma'am, asa may mga children's party padulong? Kami sir, superheroes jud ming duha. Tapos kining isa green no. Agihipa. Ato mo ng kauban? Kauban din. Private! Alira ko dire! Ay sigtiyon-tiyon ba kayo makasuhan ta? Sorry sir. Ay, ang atuwa pa sir, baka na checkpoint mo sir. O say na sir? Nagkandak may checkpoint kay na-report na dagan kay aswang diri ah. Nangita mo aswang sir? Daran gipangita sir. Surrender na doy! Ma'am, ay pagyayaga ma'am kay seryoso mi diri ah. Seryoso ka sir? Seryoso po ko sa imuha. Di ko niya salon. Mga madam, asa mo padulong? Bitaw sir, gisuguro mig ice, tapos among motor guba on. Sir, kasabot ko nga nadautan mo, pero inyo kauban sir, daot na daan. Taro nga! Ay sir, pwede na rin mo agi? Kalatin una na mo tin, pwede na ako magpabiling diri. Bigaon ka! Igat-igat na mood ka! Pwede na ka makinigat kay gwapa man ko, di ba? Si decision major, pag iyon, kining duha sir, pwede na mo labay, tapos ako, pwede na ako magpabilin sa imuha. Major, atong palabyon? Sige, palabyin ang duha. Ibili ng isa. May labtan dyan ko karonti. Ano naman ka? Amping mo, diri na ko, mangulat na ko hilabtan. Enjoy! Ganyan naman ang checkpoint diri sir, basi gusto mo may namog tubig. Librihan ta mo. Major, oras na. Private, muna na itong panahon. Ilawon si Darna. Kasi panahon na. Sa tinglingon? Understood! Sir! Yes, sir! Gusto ni! Isa? Nainat ka, Darna! Bigaon man! Patya si Darna!